The grooming process in child sexual abuse. Unsa ang grooming? Ang grooming kay usa ka manipulative nga proseso diin ang tigpang abuso ilabi na sa mga bata. Hinay-hinay nga nagpahimutang og pagsalig, kontrol ug emosyonal nga koneksyon aron makahimo og pang-abuso nga dili dayon makit-an. Mga timailhan sa grooming o red flags. Una, kalit nga sobra kalambing o atensyon sa usa ka bata. Ikaduha, pagkasiloso ug gusto nga sila ra pirme ang mag-uban. Ikatulo, paghatag og sekretong mga gasa o mensahe. Ikaupat, kalit nga kausaban sa batasan sa bata, kahadlok, aggressiveness o pagka-withdrawn. Unsaon nato pagpanalipod sa bata? Una, tudloy og body safety rules. Walay dapat mohikap sa imong private parts. Ikaduha, pahimangno sa mga bata aron dili mahadlok mo sumbong. Ikatulo, pagpabiling alerto sa mga tawo nga duol sa bata. Timani, ang grooming kay hinay-hinay ug malimbongon, dili dayon makita. Pusa, kinahanglang magbantay.